Ang bata nga natawo sa pasungan, kini nagpadayag nga mitubo siya dili lamang sa panuigon, kundili lakip na sa kaalam o kahibalo. Gumikan kay sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon ato sa pagsaulog nato nining mong kapistahan ni Señor Santo Niño, atong nadungog ang istorya mahitungod sa pagkawala niya o pagkakaplag dito sa templo. Mga igsuon, ang batang Hesus, tinuod bata siya, apan ang iyang kinaiya, ang ayan nga ato ang sundon. Sa ato pa, ang kinaiya niya, sulundon. Bisag bata siya, apan ang iyang kinaiya, nahimo natong modelo. Ug isa niini dinhi sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, nga human si Hesus nakaplagan sa iyang mga ginikanan, mipauli siya si Hesus uban kanila sa Nazaret ug nagmasinugtanon siya kanila. Mga igsuon, kining pagkamasinugtanon, no, importante kaayo ni sa kabahin diha sa ato ang pagtuo isip mga Kristohanon, isip kabahin sa simbahan o isip anak sa Dios, tungod kay sa ato ang pagtuman o pagsunod sa Ginoo, aduna ra bagay mga sugo. O kining mga sugo sa Ginoo, kinahanglan ato ang tumanon. So kung magisgota o mga kinaiya sa batang Hesus, una sa tanan, no, kinig yung iyahang pagkamasinugtanon nga kinahanglan ato apong maangkon. Dili lamang sa panahon sa kalipay, kundili lakip na sa panahon sa mga kalisdanan, mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kay usahay, mga igsuon, dali ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo kung kini pabor alang kanato. Apan kung supwahi gani kini, no, sa ato ang kabubuton, no, lisod ang pagtuman ni ini. Apan mauni ang giauhag kanato sa kanunay nga kinahanglan magmasinugtanon kita susama sa batang Hesus nga nagmasinugtanon sa iyang mga ginikanan. Mga igsuon, sa ato ang pagpadayon sa ato ang kinabuhi, hinaot unta, no, nga susama sa batang Hesus nga mapaubsanon siya. Kita pod unta mapaubsanon pod kita atubangan sa Dios ug sa kanunay magtuman sa iyang mga sugo tungod kay siya ang nagpadala kanato sa atong manunubos, manuluwas, ang batang Hesus, Señor Santo Niño, nga maupod ang nagpalansang sa krus aron nga maluwas kita ug madawat nato ang kinabuhing walay katapusan. Hinaot paunta. Palihog manindo. Ipadayag nato ang atong pagtuo.